Sa namatikdang pagsaka sa kaso sa dengue sa Tibok Davao Region, giauhag sa DOH-11 ang katawhan nga sayo nga magpakonsulta sa mga doktor kung ugaling makabati og sintomas aron dili magrabihan. Ano ang report ni Argel, relator. Sa datos sa DOH-11, gikan January 1 hangtod September 9 karong tuiga, ana-ana sa 12,861 ang nagkasakit og dengue sa tibuok Davao Region. Doble kining ihap kung itandi sa 5,948 lang sa milabayng tuig sa samang period. 51 na sab ang namatay tungod sa dengue karong tuiga sa tibuok rehiyon kung itandi sa 16 sa milabayng tuig. Sumala pa nga namatngunan ang hilabing pagsaka sa mga kaso sa dengue niadtong bulan sa Agosto. Apan dunay nabantayang pag-ubos karong ikatulong semana sa Setyembre. Hotspots pag they have clusters of cases, so 2 or more cases for 2 consecutive weeks. So we identified sa Davao City meron tayo, and then also in Davao Oriental and in Davao del Norte. Gawas sa pagsunod sa 4S kontra dengue, hugdanon sab magipanawagan sa DOH ang sayo nga pagkonsulta sa doktor o galing makasinati og hilanat og sintomas sa dengue aron dili maggrabihan o galing magpositibo sa maong sakit. The moment may lagnat yung ating anak, 2 days or more. So wag hintayin mag 3 days, magpakonsulta ka agad. And then if sick, huwag pa sa school. Sa Davao City, gipadangat na sa Davao City Council ang isyu sa panglawas tungod sa pagsaka sa kaso sa dengue, lakip ang influenza-like illness. Gikabalak ang sab nga dunanay 28 ka mga namatay sa syudad gikan Enero hangtod Agosto karong tuiga. Diin karaghanan mga bata gikan 4 hangtod 7 anyos. Gihatagan og gibug-aton sa Committee on Health ang Executive Order 39 Series of 2019 nga nagmando sa matag barangay sa pagmugna og kaugalingong Mosquito-borne Viral Disease Task Force nga maoy mututok sa pagpatuman sa mga pamaagi aron mapaubos na ang mga kaso. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.